mag-inon unta mga badi. Magic. Ang isda, panahumok ang isda. Talong nila sila. Luya, sibuyas, ahos, atsal, talong, isda. Ayun, napaday labuyo. Labuyo. Napaday labuyo dahil. Mga badi, karang labuyo. Luto na ta. Parang ipandaan. Ako. Buyas. Sir. Isda. Saging. Manas. Manas. Minta. Agam asin. Toyo. Uy. Kasi nagdula ka kung na yung mga cards. Tubig din mga badi, tubig.
Di. Oh. Init. Kami nagtala yung sticks. Nawala ang dua ka sticks na sky blue o red. Wishing. Way lami ba? Check. Photo. Ya kanamit kayo. Nagamit sa inyo. Luto na mga badi. Thanks for watching.